Karon, atong himayaon ang Dios ubos sa sermon nga giuluhan, ang balaod sa Dios giisip nga langyaw nga butang. Dili basta-basta gitukod sa Dios ang iyang mga balaod, kundili alang sa atong umaabot nga himaya ug kalipay. Mao kini ang rason nganong iyang gitukod ang iyang mga balaod, mga sugo ug kasabutan. Sa paghinumdom niini, kinahanglang tun-an nato kanunay ang pulong sa Dios. Sa matag higayon nga kita magunaw na nila amahan o ginahan nga may anhi dinhi sa kalibutan sa unod ug wala nagduha-duha sa pagpas-an sa krus, andam nga mula hutay sa tanang matang sa pag-antos alang sa atong kalipay, kinahanglang dili nato isipon kining bag-ong kasabutan, isip usa lamang ka regulasyon. Ang Dios nakakita na daan sa katapusan gikan sa sinugdanan o gihimo ang tanan alang sa kalipay sa iyang mga anak. Dili ba ang kultura sa Korea mikaylap sa tibok kalibutan? Lakip sa mga aspeto niini, ang Hangul, ang sistema sa pagsulat sa Korean nga pinulungan, nakakuha og pagtagad. Karon, miingon ang mga tawo nga ang Hangul maong labing maayong sinulatan sa panahon sa computer karon nga dili masundog sa uban. Bisan kaniadto pa, naa na ang Hangul, dili ba? Ang Hangul gigamit sa daghang mga tawo bisan kaniadto pa. Apan, bago lang kiila ang pagkamaayo niini. Ingon usab niini ang bagong kasabutan, si amahan o ginahan nakakita na daan sa tanan og miingon. Atake og pagtagad kanunay kining mga pulunga ug tumana kini. Sa dili madugay, maila sa kalibutan ang tinuod nga bili niini. Dili pa masabtan nganong kinahanglan ninyong sa ulugon ang adlawng igpapahulay og pagsaylo. Apan sa dili madugay, inyong masabtan kini. Busa, karon, ang mga kurso sa Korean nga pinulungan kay puno kaayo. Tungod sa kakulang sa mga magtutudlo ug sa lugar. Dili kini temporaryong panghitabo. Ang ubang mga scholar miingon, ang tanang mga pinulungan mahanaw, apan ang Hangul magpabilin hangtod sa katapusan. Ilabi na ni ining panahon sa computer. Ingon usab nila, bisan sa panahon sa AI, ang Hangul ra ang dili mawala. Una-una kung giunsa kini pagdayeg pag-ayo sa kalibutan, ug ang mga tawo naningkamot pagkat-on sa Hangul. Wala ko maginambog bahin sa Hangul. Mao kana ang kahimtang sa bag-ong kasabutan. Bisan pa nga kini natago sa tibok kasaysayan, sa kalit lang ang mga tawo makaila nga ang kamaturan sa bag-ong kasabutan mao ang labing maayo. Ug ang mga espirituhanong pamatasan nga kinahanglang mabatunan sa katawhan anaa niini. Ang mga adlaw nga ang iyang bili mailahan sa dili madugay. Busa, bisag gamay ra ang atong kusog, sila amahan o ginahan naghimo kanato nga makatukod og mga simbahan sa matag nasod ug sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Kini nga simbahan naglangkob sa tanan nga anaa sa Biblia. Naningkamot sa pagtuman sa tanang pagtulun-an sa Dios. Sa dili madugay, ang tanang mga tao sa kalibutan hustong makasabot sa Church of God niining paagiha. Busa, karong adlaw, pinaagi sa sermon nga giuluhan, ang balaod sa Dios giisip nga langyaw nga butang. Bisan tuod ang kalibutan, mag-isip niini, isip dili importanteng butang, kinahanglan nga aduna kitay garbo sa kamaturan nga atong gipanag-iya. Bisan unsa pa ka-impluwensyal ang mga tawo,
ayaw pagtagad sa ilang panggawas nga panagway. Tungod kay nasayod ang Dios kung sa unsang paagi ang bagong kasabutan mopakita sa gahom niini sa umaabot, iyang gipasabot nga dili gayud nato dugangan o kuhaan ang bagong kasabutan. Apan, huptan kini nga putli hangtod sa katapusan ug kanunay magpabilin sa iyang pulong. Adunay balaod sa daang kasabutan nga gitukod nila amahan o ginahan alang sa atong kalipay. Adunay balaod sa Dios nga gihatag sa tanaman sa Eden. Mga 2,000 ka tuig ang milabay, adunay balaod sa bagong kasabutan nga gihatag sa Dios sa katawhan. Ato silang ikulit sa atong mga kasing-kasing. Ang kasaysayan sa Hangul taas kaayo. Apan, sa pag-abot sa panahon sa AI ug mga computer, daghang mga tawo ang nakadayeg sa pagkamaayo sa Hangul. Busa, sa higayon nga mga kurso sa Hangul gihatag sa mga universidad, kanunay kinipuno kaayo. Sa samang paagi, sa dili madugay, daghang mga tawo ang magmaya sa bagong kasabutan ug daghang mga kalag nga mangita sa kamaturan ang moani sa siyon. Busa, dili gayud nato isipon ang mga balaod sa Dios nga langyaw nga butang, bisag unsang mga pagsulay ang atong maatubang. Atong tan-awon ang Daniel chapter 7 verse 25. Ang Daniel chapter 7 verse 25 kay usa ka importante kaayong pagtulun-an may tungod sa tinuod nga simbahan ug sa mini nga simbahan, ang simbahan nga maluwas ug ang simbahan nga dili maluwas. Daniel chapter 7 verse 25. Musulti siya batok sa labing halangdon. Dili ba ang labing halangdon nagpasabot sa Dios? Kinsa ang nagsulti batok sa Dios? Dili ba kini ang Yawa? Mao nga ang pulong nga kaaway kanunay makita sa tubangan sa Yawa. Musulti siya batok sa labing halangdon ug unsa pa? Buntugon niya ang mga pinili sa labing halangdon. Si Satanas, ang Yawa, kanunay maghagit og tawo dinhi sa kalibutan aron muhatag og pag-antos sa katawhan sa Dios. Ang Dios nga nagpakita sa katapusan gikan sa pagbuhat, nagpadayag ni ining kamaturan ug nagrecord ni ini pinaagi kang propeta Daniel. Musulti siya batok sa labing halangdon ug buntugon niya ang mga pinili sa labing halangdon. Unsa pa? Magunaw na siya sa pag-usab sa unsa? Mga panahon ug sa balaod. Ang Biblia nagtudlo kanato nga siya magunaw na sa pag-usab sa mga panahon ug sa balaod sa Dios. Unya, kinsa ang nagunaw na sa pag-usab sa mga panahon ug sa balaod sa Dios? Ang Dios ba o si Satanas nga misupak sa Dios? Ang Dios wala mag-usab sa iyang gitakdang mga panahon ug balaod. Apan, si Satanas nagunaw na sa pag-usab kanila. Unya, ang daghang mga simbahan sama sa balas sa baybayon, tinuod ba nga nagsunod sa mga panahon ug sa balaod sa Dios? O gilisdan ba nila kini og mga pagtulun-an nga wala gisugo sa Dios? Pinaagi sa pag-ila kung misunod ba sila sa Biblia o wala, makaila kita tali sa tinuod nga simbahan ug sa mini nga simbahan, sa maluwas ug sa dili maluwas, ug kung sila iyaba sa Dios o sa Yawa, dili ba? Giusab ni Satanas ang gitakdang mga panahon ug mga balaod. Sa katapusan, iyang giusab ang balaod sa Dios. Alang sa kalipay sa iyang mga anak, gitukod sa Dios ang bagong kasabutan, bisan hangtod sa iyang kamatayon, ug gisugo ang iyang langitong mga anak sa pagtuman niini, dili ba? Busa, si Satanas dili gayud moabli sa dalan alang sa mga anak sa Dios nga mosunod sa kabubuton sa Dios.
Nagpakaylap siya og mga bakak. Naningkamot siya sa pag-usab sa mga balaod sa Dios aron ang mga tawo dili makasunod niini. Mao kana ang nahitabo sa kasaysayan sa tawo. Ang adlaw nga igpapahulay giilisdan og Domingo nga pagsimba ni adtong AD 321. Ang pagsaylo giwagtang ni adtong AD 325. Og ang mga buhat sama sa krus og Pasko gipaila ngadto sa mga simbahan. Ang paganong reliyosong mga ritual sama sa mga itlog ug mga koneo sa Easter misulod sa mga simbahan nga daw maayong mga binuhatan sa pagtuo. Busa karon, ang mga tawo nagdrawing sa mga nilaga nga itlog sa adlaw sa pagkabanhaw. Ang nilaga nga mga itlog aduna ba'y kinabuhi? Si Satanas maalamong nagpakita nining mga paganong nabatasan ingon nga mga balaod sa Dios. Unsa ang girecord sa basahon sa Revelation bahin niini? Iyang gipahisalaag ang tibok kalibutan, maong kinahanglan natong wagtangon dayon ang kangitngit pinaagi sa kahayag sa kamaturan gikan kang amahan ug inahan ug saktong giyahan ang katawan ngadto sa dalan sa bag-ong kasabutan nga gitukod nila amahan ug inahan alang sa atong kalipay, dili ba? Sa Daniel chapter 7, nagunaw na siya sa pag-usab sa mga panahon ug sa balaod ug ang balaang katawhan itugyan kaniya sulod sa 3 ug 2 ka tuig. Bisan pa nga daw may gahom siya, unsay giingon sa mga propesiya? Atong tan-aw ng verse 26. Apan sumala sa pagbuot sa hukmanan, unsay may tabo? Kuhaan kini og gahom ug malaglag gayud kini ug mawala. Dili gayud siya magmalampuson. Atong tan-aw ng verse 27. Ug gihatag ngadto sa mga pinili sa labing halangdon ang gingarian. Ang gahom sa mga gingarian ubos sa kalangitan mapanag-iya sa kang kinsa katawhang pinili sa Dios. Nga mao ang langit ng mga anak. Walay pagkatapos ang ilang gingarian ug galagaran sila sa tanang nasod. Mao kini ang katapusan sa akong panan-awon. Sa unsang paagi makabot sa langit ng katawhan ang kadaugan? Dili ba naisulat sa Revelation chapter 14 nga sila iya sa Dios ug sa nating karnero? Dili sila iya ni Satanas. Karon, dagang simbahan ang nagsalikway sa balaod sa Dios ug nailalom sa balaod nga gihimo ni Satanas. Apan, unsa pod sa tua, mga langitong katawhan? Kitang tanan nagkatigom sulod sa balaod sa Dios. Isip resulta, naisulat nga ang gahom sa mga gingarian ubos sa kalangitan mapanag-iya sa katawhang pinili sa Dios. Walay pagkatapos ang ilang gingarian ug alagaran sila sa tanang nasod. Mga igsuon, sa matagi gayon nga makita nako kini nga propesiya, mupitik og kusog ang akong kasing-kasing. Kini tungod kay kita makasaksi sa ingon kamahimayaong buhat. Busa, sa gugma sa langitong amahan ug langitong inahan, nga mao'y nangulo kanato sa kamaturan sa bag-ong kasabutan, kinahanglan kitang magunaw-na ug magkaiusa sa pagtuman sa mga pagtulunan sa Dios. Bisan kadtong mga kinaiya dili maayo ug usahay dili makasunod sa pulong sa Dios, kinahanglan nga mausab ngadto sa dagway sa Dios. Pinaagi sa pagbalik-balik, sa pagpanindot, pinaagi sa pulong sa Dios. Kung kita may sama sa Dios, kanunay nga magunaw na sa kaluwasan sa kalibutan, dili ba kita makaingon, sama ako kay amahan ug inahan. Kita kinahanglan nga may sama kanila. Unya, ang langit ng katawhan kinahanglan dili gayud motipas sa mga pulong nila amahan ug inahan. Dili ba kinahanglang bug-os natong tumanon ang iyang kabubuton sa walay pagdugang o pagkuha sa iyang mga pulong? Mao kana ang kabubuton sa Dios.
Tungod kay ang kabubuton sa Dios mao ang paghatag kanato og kalipay, kinahanglan dili gyud nato kalimtan nga siya naggiya kanato sa pagtuman sa iyang mga balaod. Atong ablihan ang Revelation chapter 22. Revelation chapter 22 verse 18. Ako si Juan nagpasidaan sa tanang nakabati sa mga propesiya nga ani-aning libruha. Niining libruha mao ang Biblia. Ang magdugang niini, ang Biblia nagrecord sa pulong sa Dios. Busa nagpasabot kini sa pulong sa Dios. Dugangan usab sa Dios ang ipahamtang kanila nga mga katalagman nga giisgutan niining libruha. Ug ang magkuha sa mga propesiya nga ani adinhi, kun adunay magkuha sa Biblia, kuhaan usab sa Dios ang iyang bahin sa kahoy nga naghatag sa kinabuhi ug ang iyang bahin sa balaang syudad nga giiskutan dinhi niining libruha. Kang kinsang kabubuton kini. Ang kabubuton sa Dios na record sa Revelation chapter 22 verse 18 ug 19. Tungod kay ang mga prinsipyo nga gitukod sa Dios alang sa maymayaong kaugmaon sa iyang mga anak pinaagi sa iyang sakripisyo kay anaa sa Biblia, kinahanglang walay bisan kinsa ang magdugang o magkuha gikan sa Biblia. Kini nga mga verses adunay ingon ka importante nga mensahe. Karon atong susihon kung unsa kabililon ang mga balaod sa Dios alang sa langit ng katawhan. Atong tan-aw ng Daniel chapter 9 verse 5. Nakasala kami kanimo sa among pagbuhat og daotan ug sa among pagsupil kanimo ug sa pagsalikway namo sa unsa? Ang Dios nagpadayag kanato pinaagi ni propeta Daniel nga ang bisan unsa nga motipas sa iyang mga sugo mao'y daotang mga buhat ug pagsupil. Bisan pa sa pasidaan sa Dios, ang mga simbahan karon nagtrato sa mga pagtipas sa balaod sa Dios ingong dili importante. O giisip ang balaod sa Dios nga langyaw nga butang sama sa titulo sa sermon karon. Mupadayon kita sa Daniel chapter 9 verse 8. Atong basahon ang verse 8. O Ginoo, kami ug ang among mga hari, ang among kadagkuan ug ang among katigulangan na ulawan, kay nakasala man kami kanimo. Apan ikaw, o Ginoo nga among Dios, maluluyon og andam sa pagpasaylo, bisan pag misupil kami kanimo. O Ginoo nga among Dios, wala namo tumana. Unsa ang wala nato gituman? Ang mga sugo nga gihatag nimo kanamo pinaagi sa imong mga alagad, ang mga propeta. Ingong resulta, unsay nahitabo kanila? Naulawan sila. Sa katapusan, ang mga Israelita nawad-an silang pagkasoberano, nahimong mga bihag ug nahimong ulipon. Ipadayon nato ang verse 11. Nakasala ang tibok Israel ug mibiya kanimo. Ang tunglo ug ang panumpa nga nasulat sa balaod ni Moises nga sulugoon sa Dios naiuguman namo kay nakasala man kami kanimo. Ang Biblia nagtudlo kanato nga ang pagsalikway sa balaod sa Dios kay sala. Dili ba? Ang Biblia nagpahinumdum kanato nga kinahanglan natong tumanon ang mga balaod sa Dios. Apan ang kalibutan giisip sila nga mga langyaw nga butang. Bisan og ang Dios misugo kanato sa paghinumdum sa adlawng igpapahulay ug sa pag-ila niini nga balaan, ang mga tawo nagbuot-buot og ilis niini. Pulong ba kini sa Dios o tradisyon nga giusab ni Satanas? Sigurado, kadtong nagtuo sa Dios, kinahanglang mopili sa pulong sa Dios. Atong tan-aw ng Hosea chapter 7 verse 13. Hosea chapter 7 verse 13.
Alaot sila kay mibulag man kanako. Laglagon ko sila kay misupil man kanako. Buot ko silang luwason. Sa laing pagkasulti gusto nako silang luwason. Apan nanulti silang bakak batok kanako. Dili ka na singkasing ilang pagsangpit kanako. Apan nagminatay sila sa ilang higdaanan sama sa ubang tao nga wala mo ila kanako. Gisamad-samaran nila ang ilang kaugalingon, inigpangayo nilang pagkaon og bino o pagkamasupilon gayon nila. Buot sa Dios nga luwason ang katawhan, apan mibulag sila sa Dios. Gisalikway nila ang Dios ug nagsultig bakak nga miingon, ang Domingo maong adlong igpapahulay. Ang Pasko maong adlong natawhan ni Hesus. Ang krus dili Dios. Busa, ang Dios miingon, mitalikod sila kanako, milakaw sila sa sayop nga dalan. Busa, siya miingon nga sila mag-atubang sa kalaglagan. Gipadayag sa Dios kanato, pinaagi sa propeta sa daang kasabutan, ang gipropesiyang kahimtang sa mga simbahan karon. Hosea chapter 8 verse 1. Ang Ginoo miingon, patingugang trumpeta kay ang mga kaaway sama sa agilang manunukob nga nagsakdap-sakdap sa akong katawhan. Unsay gibuhat nila, gilapas sa akong katawan ang akong kasabutan ug ilang gisalikway ang unsa akong balaod. Kinahanglan natong hatagan og pagtagad ang panghitabo nga gitudlo sa Dios. Gitukod sa Dios ang balaod alang sa ilang kalipay ug sa ilang mahimayaong kaugmaon. Apan dali ra nilang gisalikway ang balaod sa Dios. Ug tungod kay wala sila magatubang sa pisikal nga silot, nagpadayon sila sa paglapas sa balaod sa Dios. Atong tan-aw ang verse 2. Miangkon ang Israel nga ako ilang Dios ug sila akong katawhan ug nakaila sila kanako. Apan gisalikway sa katawhan sa Israel ang maayo, busa gukdon sila sa ilang mga kaaway. Kini nagpasabot nga ang ilang kaaway mo pasakit kanila. Nagbuot-buot silag pili og hari sa walay pagpananghid kanako, ug nagpili silag mga kadagkuan apan wala gani sila magpakisayod kanako. Ang ilang plata ug bulawan gihimo nilang mga Dios-Dios alang sa ilang kaugalingong kalaglagan. Gibuhat nila kining mga buhat nga walay pagduha-duha. Mupadayon kita sa verse 11, chapter 8 verse 11. Sa nagkadaghan ang alaran sa Ephraim, misamot usab ang pagpakasala sa katawhan. Bisan paglinibo kabalaod ang akong sulaton alang kanila, dili gihapon sila magunsa, magpakabana niini. Ang adlaw nga igpapahulay sa Dios walay kalabutan kanila. Ang pagsaylo sa Dios usa ka langyaw nga butang alang kanila. Ang pito ka kasaulugan sa tulo ka panahon ug ang bag-ong kasabutan nga gitukod pinaagi sa dugo sa Dios nahimong walay kahulugan sa mga simbahan sa kalibutan. Atong tan-awon ang Luke chapter 22 verse 7. Luke chapter 22 verse 7. Ug miabot ang adlaw sa kasaulugan sa pan nga walay patubo nga mao'y ting-ihaw sa mga nating karnero nga mao'y kanon sa panihapon sa panahon sa pangilin sa pagsaylo. Giingnan ni Hesus si Pedro ug si Juan, lakaw kamo ug gikaya ninyo ang atong panihapon sa pangilin sa pagsaylo. Kini ang mga panghitabo sa nahitabo sa pagsaylo. Mupadayon kita sa verse 19. Gikuha niya ang panog nagpasalamat sa Dios unya gipikas-pikas siya kini ug gihatag kanila nga miingon, mao kini ang akong lawas nga gihatag alang kaninyo. Buhatan ninyo kini aron paghandom kanako. Human sa panihapon, gikuha usab niya ang kupa ug nagpasalamat siya sa Dios. Gihatag niya kini kanila ug miingon siya, kining kupa mao ang bagong kasabutan sa Dios tinmanan sa akong dugo nga giula alang kakinsa kaninyo. Sa Hosea chapter 8 ang Dios miingon, linibo kabalaod ang akong sulaton alang kanila. Sa Luke chapter 22 ang Dios miingon, ang bagong kasabutan giula alang kaninyo. Iyang gipasabot, kining tanan nga mga butanga gibuhat alang sa inyong kalipay. Tungod kay ilang giisip ang bagong kasabutan ingong langyaw nga butang, dili sila mahimong kabahin sa gingarian sa langit. Kung atong hunaw-naon kini nga butang, sa pagsangyaw man, pagtuon sa pulong, o pag-ampo, dili gayud kita magpabaya sa pagtuman sa sugo sa Dios.
Busa, unsay buhaton sa Dios ni adtong mapakya sa pagtuman sa iyang kabubuton sa katapusang paghukom. Atong tan-awon ang tubag ni Hesus sa Matthew chapter 7. Matthew chapter 7 verse 21. Dili ang tanan nga magtawag kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingarian sa langit, kun dili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong Amahan nga atoa sa langit. Ang kabubuton sa Dios mao nga atong tumanon ang iyang balaod. Apan, giusab ni Satanas ang gitakdang mga panahon ug mga balaod sa Dios, ug iya pa ganing gipakita nga daw ang nausab nga balaod mao ang tinuod. Daghang mga tawo karon ang nagsunod ni anang dalana. Apan dili gayud kana ang dalan paingon sa langit. Kana maong dalan sa kaalautan nga giuluhan ni Satanas padulong sa walay katapusang silot. Mao nga gipropesiya sa Daniel chapter 7 nga walay katapusang kalaglagan moabot kaniya. Atong tan-awon ang verse 23. Apan ingnon ko niya sila, wala ako makaila kaninyo mga makasala, pahawa kamo nga naglapas sa balaod. Unsa ang paglapas sa balaod? Kadtong wala misubay sa dalan paingon sa langit sumala sa gitudlo sa Dios, kundili nagtuman sa ilang kawalingong mga balaod, nagbuhat og kalapasan. Nagsimba sila sa Domingo imbis nga sa adlaw nga igpapahulay, nagsaulog sa Pasko puli sa pagsaylo, nagtahod sa krus ug uban pa. Karon daghang mga simbahan ang nagsaulog ni ining mga butanga. Ang Dios muingon, pahawa kamong mga naglapas sa balaod. Busa, kinahanglan natong ipahibalo kini sa daghang mga tawo. Maong sa Matthew chapter 28, ang Dios miingon, sa inyong pagpanglakaw himo ang akong mga tinun-an ang tanang katawan sa tibok kalibutan. Punyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, ug tudloy sila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Ang bugtong dalan paingon sa langit mao ang dalan nga gipakita kanato nila Amahan ug Inahan. Atong tan-awon ang Deuteronomy chapter 10 verse 12. Deuteronomy chapter 10 verse 12. Ug karon katawhan sa Israel, ang gipangayo lamang kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios mao nga kahadlukan ninyo siya ug tumanon ninyo ang iyang kabubuton. Higugmaa ug alagara siya sa tibok ninyong kasing-kasing ug kalag. Verse 13. Ug tumanan ninyo ang tanan niyang mga balaod nga gihatag ko karon kaninyo alang sa inyong kaayuhan. Unsay gitugot sa Dios alang sa atong kaayuhan? Dili ba kini ang mga balaod sa Dios? Kinahanglang dili nato hukman kung angay bang tumanon o dili ang bag-ong kasabutan base sa tawhanong pangunauna. Apan, kung ang usa ka butang mo'y balaod sa Dios, kinahanglang tumanon nato kini. Alang kang kinsang kaugmaon kini. Gitakda sa Dios ang tanan alang sa atong kalipay. Ang gingarian sa langit nagkaduol na. Kung magunaw na kita bahin sa tropikal nga kagabion, ang pagsinati og temperatura nga 30 degrees Celsius makapag-uol. Unsa na lang sa linaw nga kalayo, bisan pa ang eksaktong temperatura niini dili masukod sa walay pagduwa-duwa kini usa ka dapit sa kasakit. Sa sambingay sa dato ug si Lazaro ang dato mihangyo, itunlob ang imong tudlo sa tubig ug pabugnawan ang akong dila. Ingon ni ana ka grabe ang pag-antos, dugang pa unsa kadugay kini. Sila mag-antos angtod sa kahangturan. Tungod kay init kaayo karong mga panahona, mas kanunay nako kining nauna. Apan, unsay may tabo sa ting-init sa paglabay sa mga tuig. Kini mas muinit. Kini nagpasakit sa atong mga pisikal nga kinabuhi. Busa, sa akong una-una, wala gayud kasabot ang mga tao kung unsa nga kalibutan ang dapit sa kasakit. Maong pahapyaw ra sila moingon, kung mamatay ako, moadto ra kog impierno.
Nang hinaot ko nga mapukaw pa ninyo ang daghang mga kalag aron ang tanang katawhan kauban nga makatagamtam sa kinabuhi sa langit. Nang hinaot nga kita maghatag og walay katapusang pasalamat ug pagdayeg kang amahan ug inahan sa paghatag kanato og mga sugo alang sa malipayong kaugmaon. Gusto na akong tapuson ang sermon. Daghang salamat.